pagbaro. Kining akong pagpanalipod sa opisina sa gobernador, wala ko kinibuhata, alang kanako lamang. Mabuhay! Kaya kung ang ako na lamang kasayon ang akong gihuna-huna, kung ang ako na lamang kalipay ang akong gihuna-huna, ilabi na karon panahon sa Pasko, dugay ra kong niuli. Kaya rumuadto ko sa akong panimalay ug akong masaulog ang Pasko kauban sa akong pamilya. Kung ang akong kaugalingon wala akong gibatig babaw, hagbayra nga gibayaan ko na kining opisina ka, hagbayra nga gibayaan ko kamo. Ako nagpabilin sulod sa makit-ot na lugar sa akong opisina. Wa ako maanad niini. Kay sayod ka mo, sukad pa sa una kong panumpa 2004 hangtod karon, matag adlaw, matag oras, matag minuto, ako kanang gigahin kaninyo. Ug kung mahimo ka lamang, dili na gani unta ako matulog aron maabot ko ang kinalay ang mga barangay, kinalay ang mga isla, aron maabot ko kamo. Nagkakuyog kita sulod ning siyam ka tuig, ug walay lain nga nakatagamtam sa akong tukmang pagmahal o Pampanga kung dili kamo mga pinalangga ko. Ug busa sa makausapan, ilabi na taniwala nining hulga na natawid, gilito kanila nga naghupot sa tahong nga kuno ila na usab akong lusobon, ila akong tangtangon, kung gikinahanglan pa birahon o buwak-buwakon ang mga unsa pa kaha nga naglibot pagproteher kanako, balik-balion man ang ako mga bukog, dili o dili gayon ako mutalikod.